Year! Welcome back sa tuang Gnc Online. Ako si Teacher Maynie ug makauban nato karon si Teacher Pressy. Kumusta ang ato ang New Year? Ang inyong New Year? Naghinaot ko nga nag-enjoy mo sa pagsugat sa ato ang bagong tuig na Year 2022. Bata, exciting kayo karon nga bulan. Tungod kay ang January, Bible Month! O exciting pag yun kay unsa na pud kaha ang ato ang tun-an karon nga episode og sa tibuok nga bulan. Tara, ato kining sugdan pinaagi sa pag-ampo. Bata, nindot kaayo nga sugdan nato ug batasanon nato ang pag-ampo sa tibuok tuig sa year 2022. Nindot kaayo nga mahimo nato kining habit. Natay panahon nga makipag-istorya sa Ginoo aron siya maminaw ka nato. Tara, atong iduko ang atong ulo ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga bag-ong tuig. Salamat usab sa oportunidad nga makaselebrate kami sa Bible Month. Matag usa ka namo dunay handom karon nga tuig ug ikaw magauban niini. Tabangi kami, tabangi ang bata nga nagauban ka namo nga batasanon niya ang pag-ampo kanimo, makipag-istorya siya kanimo sa tanang panahon, tanang aspeto sa iyang kinabuhi. O iampo usab niya ang iyang mga minahal sa kinabuhi, mga amigo, amiga, classmates o uban pang mga paryente. Gaampo usab ako Ginoo nga ikaw magauban karon nga episode na daghag matun-an ang bata nga uban ka namo karon. Salamat sa tibuok nimong pagkamaayo sa among kinabuhi Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Philippians 2:13. For it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. For it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. For it is God who works in you. For it is God who works in you. For it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. For it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. For it is God who works in you. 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 Mga bata, nasayod ka ba kung unsa ang GPS? Ang GPS, amo na ang magiya kanimo sa imo nga adtuan. Karon nga adlaw, aduna po'y giya kanimo kanako ang Dios sa imo nga adtuan. Amo ang iya nga pulong. Mao ang Biblia. Karon nga bulan, amo na ang ato ang pagatun-an. Ang Biblia mga bata, nasayod ka nga duha kini kabahin. Ginatawag nga Old Testament and New Testament. Pero ang ato ang memory verse karon nga adlaw, makita kini sa New Testament. Ug ako kining basahon mga bata sa Bisaya para sayod ikaw. Ingon siya diri sa 2 Timothy 3:16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlo
sa pagsaway o sa pagtudlo sa unsang pagkinabuhi nga matarong. 2 Timothy 3:16. Mga bata, unsa man ang buot pasabot niini para mahibaw-an nimo ako kining nang padako para makita inyong tanan. Ingon siya diri sa 2 Timothy 3:16, all scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. Unsa ang buot pasabot niini? Ang pulong sa Ginoo amo ang magatudlo kanimo kanako sa pagkinabuhi nga matarong o magagiya kanato sa paghimo sa kabubuton sa Ginoo. Bata, ini nga pulong imo na nadungog tung niagi nga naton niagi nga mga episode. Karon ato lang gi-review kini para masulod yun sa imo nga hunahuna o kasing-kasing ini nga memory verse. Kung mga bata, mapuslanon kini sa pagkinabuhi nga matarong. O sige mga bata, kung ikaw naanay Jesus sa imuhang kasing-kasing, magasunod ka sa iya nga kabubuton. Pero kung ikaw bata nga wala kay Jesus, kinahanglan nimo nga dawaton si Jesus sa imong kinabuhi bilang imo nga manluluwas. O sige mga bata, para madali na ito nga memorize, ato kining basahon usab, ug ato ang memorization. Sige daw mga bata, dungan! 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness. 2 Timothy chapter 3 verse 16. O sige daw mga bata, ang tanan ng mga bata nga nakakaon sang macaroni salad. Mag-memorize na kato ang memory verse. Ready? Go! 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. 2 Timothy 3:16. Usab! Tanan nga mga bata nga nakakaon og spaghetti. Ni atong bagong tuig. O sige daw, dungan. 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. 2 Timothy chapter 3 verse 16. O kabalo ko nga nag-review lang kita karon og daghan ng mga bata ang naka-memorize. Sige daw mga bata, wala na sang kopya. Dungan, ready, go! 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. 2 Timothy 3:16. Yay! Sino kaya ang naka-memorize? Ay, isang kabata, nangutanan siya sa iyang inahan. Nay, unsa ka ang naong sa Ginoo, no? Unsa ang nagbuhat sa Ginoo? Asa nagpuyo ang Ginoo, Nay? Nakita ba jud ko sa Ginoo, Nay? O bukurat ang iya nga nanay sa iyang pangutana. Nak, ina ang pangutana ni mo, nak. Matubag lang na kang Sabado. Muani si Uncle Ryan ni mo. Nga magtudlo ka ni mo kung isabot pasabot ni anak. Nay! Si Uncle Ryan, teacher sa math. Ibang akong pangutana, Nay. Mga bata, amo ba ina ang imong pangutana karon? Naabakan ninyo ng utana hasta kanula pa na
natubag. Ang Biblia lamang ang makatubag kanimo kung si kinsagyon ang Ginoo. Bata, karon nga bulan sa January, amo ang the Bible month. Tun-an nato tuon sa Dios ang pulong sa Ginoo. O gani mga bata, mahibaw-an naton kina sa pagpadayon sa ato ang storya. Ang Ginoo, dako siya ug nakakaiba sa tuwa. Dili na to masabtan unless nga iya isulti kung kinsa gayud siya. Makita kini sa iya nga gibuhat. Unsa man ang gibuhat mga bata? Kinahanglan naton we need to listen to God. No? Maminaw kita kaniya. Ug ang iya nga pulo mahibaw-an nato sa Isaiah chapter 55 verses 8 to 9. Basahon ako kini sa Bisaya. Ingon siya diri, kay ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna. O ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan, habog kay sayuta. Ang akong mga laraw, ang akong mga huna, kay sa inyong huna-huna. Mga bata, dili jud nato mahibaw-an kung unsa ang huna-huna sa Ginoo ug unsa ang iyang mga plano. Pero ato siyang mahibaw-an paagi sa iyang nga mga kinabuhat. No, unsa man kalayo, unsa man kataa kahabog sa langit, dili jud nato matungkad ang Dios, ang Ginoo mga bata. Kung ingon ang pulong sa Ginoo, no? Sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, gaingon siya diri, dili sila mutuo niini tungod kay butahan man ang ilang butahan man sa Dios niining kalibutan na ang ilang mga huna-huna. Busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita may tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Butahan ang atong mga panghuna-huna ug dili nato masabtan. Pero mga bata, di nato makita ang Dios, pero makita nato ang iya nga gibuhat. Unsa ang gibuhat sa Ginoo? Tama ka. Gihimo niya ang kalibutan. Ug tingin siya diri, mga bata, God speaks to true creation. Ang Ginoo masabtan nato pinaagi sa iya nga gibuhat. Unsa man ang gimakita nimo mga bata kung gabi. Tama ka, mga bituon. Makita naton ang mga bituon. O unsa man ang imo nga makita, no? Unsa man ang makita nimo. Kung makita nimo ang mga flowers, makaingon ka, wow, ka-nice sa ila. Ginapakita sa Ginoo kung unsa ka wise siya. Kung makadungog ka, kusog ka ayon nga dalugdog. Kilat. Kusog ka ayon nga kilat. Hangin. Kusog ka ayon nga ulan. Inang bata, nagasulti siya kung unsa ka mighty, powerful ang God. Yes, nakadungog ka sa imo nga nakita. Ang Ginoo gusto niya nga tanang mga tao sa tibuok kalibutan maghuna-huna, may tungod kaniya o magdayeg sa Ginoo. God speaks through His care. Ang Ginoo nagasulti siya sa iyang pag-atiman. Tanaawa ang mga langgam. Nakita ninyo nga ang inahan nagahatag sa pagkaon sa iyang mga anak.
koneksyon sa usa ka inahan. Ang Ginoo gaplano siya. Ug dili lang inahan mga bata. Nagaplano pud ang Ginoo nga taga-tuig aduna gayud seasons para sa mga tao maka-harvest gayud. Napansin ba ninyo mga bata na sa isa ka tuig may mga season sa mga prutas? Timbunga sa mga mangga, timbunga sa mga lansunis o rambutan, na agayod seasons ang kada tuig o maka-harvest kita sa sinilang mga bunga. Dira nato makita mga bata kung unsa kagamhanan ang Diyos nga dili kini mahimo sa tao. Dili kaya himuon sa tao nga mag-provide kanato sa mga isda sa dagat. Ang mga gulay, ang mga vegetables nga nagahatag kanato og nindot nga mga fresh kaayo nga mga gulay nga ato ang makaon. Tama ka mga bata. Nagasalig ko nga nagapaminaw ka mo matungod sa Ginoo ug makasulti ka kung kinsa gayud siya. God speak our conscience. God speaks our conscience. Unsa man ang buot pasabot ni ini mga bata. Ang konsensya sama sa aso nga naga-alarm. Sa inyong balay, naabay ka mo smoke alarm? Amo kini ang warning sign. Can you remember how God speaks? Yes, through creation, through His care, through His conscience. Pero, happy jud ko, kaya ang Ginoo wala nagasta sa kini mga bagay. Ang Ginoo aduna gayoy plano mga bata. Nag-speak siya through His Son, through Jesus Christ. Nasayad ka ba kung unsa ang gihimo sa Ginoo para maluwas ang makatawan sa tibuok kalibutan? Iya gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus. Si Jesus, gihatag niya ang iyang kinabuhi para kanimo ug kanako. Tungod sa to ang mga sala. Si Jesus bata, giantos siya, gikunahan og tunok, gibunalan siya, og nagpastan sa krus para kanino kanako. Og dugo ni Jesus ang nagpula sa krus sa Kalbaryo ug amo atong dugo nga makalimpyo kanino kanako sa ato ang mga sala. Through Jesus Christ, amo lang ang makaluwas kanino kanako. Na-remember niyo pa ba ang verse sa Hebrews 9:22b? Without shedding of blood, there is no forgiveness. Kung wala sang dugo magiula sa krus sa Kalbaryo bata, wala jud kapasayloan ang ato ang mga sala. God speaks through His Son. Ug ang Ginoo nagasulti pa jud may tungod sa Bible. Unsa man ang naa sa Biblia? Unsa man ang naisulat sa Biblia? Na-remember niyo ato ang memory verse? All scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. Ang Biblia ang pulong sa Ginoo, amo ang nagatudlo kanimo kanako nga kini hatagan nato sang pagtagan. Ang Biblia amo ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga gipadayag sa Dios, gipakita sa Ginoo ang iya nga gibuhat. Bata, hatagan nato kini og value ang pulong sa Ginoo. Unsa man para kanimo ang nga value kanimo? Hatagan ba nimo pagtagad ang pulong sa Dios? Oo. Bata, na akay bike nga magahatag kanimo og malipay ka, makatabang kanimo.
ang bulan, ang piggy bank, amo ang ato ang ginabutangan. O kini mga bata, ang importante amo ang pulong sa Ginoo. Hatagi pagtagad, basaha ang pulong sa Dios. Kay ara ang kamatuoran o magasulti kanino kanako. Dili natin siya makita, pero paagi sa iyang gibuhat. Atong mahibaluan. O ang Biblia, gisulat ini siya sa mga tao nga napunan sa gahom sa Diyos. Sa banal Espiritu Santo sa Diyos nga magatudlo sa kamatuoran kanino kanako. Bata, unsa man ang naadri gatudlo sa imuha sa kaluwasan. Nganong kinahanglan ka maluwas tungod sa sala o ang sala amo ang nakapahimulag kanino sa Diyos kanako. O tagaan na to og time ang pulong sa Ginoo. Bago ka matulog, bata, basaha ang pulong sa Diyos. Og memorize sa kini sa imuhang kinabuhi. Og i-apply nimo ang pulong sa Ginoo. Kinsa man karon nga nakadungog og nakakita og naminaw sa ako ang gisulti. Bata, labaw sa tanan ang Ginoo naminaw kanimo. Kung amo na ang imong handom sa imong kinabuhi ug daghan ka nga mga pangutana, ang pulong sa Ginoo magagiya kanimo. Read the Bible. Basaha ang pulong sa Ginoo. Bata, kung amo na ang imong handom, dawata si Jesus sa imong kinabuhi nga imong ginuogman lumas. Magampo ka, uban ka na po. Lord Jesus, salamat karong adlaw nga imo jud di pa hinumdum ka na po. Ug ang ako ang mga pangutana, Lord, ang pulong nimo ang makatubag niini. Ug tabangi ko Ginoo nga mahatagan ko og pagdako nga pagtagad ang pagtuon sa imo nga pulong ug pagbasa kini Ginoo. Ug ako kining ma-apply sa ako ang kinabuhi. Lord, salamat nga ang imong pulong amo ang kamatuoran. Naadri ang kaluwasan. Ug salamat karong adlaw Ginoo nga ikaw naminaw kanako. In Jesus' name. Amen. Welcome back, bata! Teacher May is here again! Nahinumduman pa ba nimo ang gitudlo ni Teacher Pressy nga memory verse? Very good! Sharp kayo ang imuhang memory. Makita kini sa 2 Timothy 3:16. May nangdalan kini kaayo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang mahimong silbing giya sa imuhang pagdako. Ang imuhang kinabuhi mamatuto sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo, ang pulong niya nagapakipag-istorya kanimo, kanako, kanatong tanan pinaagi sa iyahang mga binuhat nga ato makita sa palibot. Ug sa iyang pag-amuma kanato pinaagi sa ato ang ginikanan. Ug ang Ginoo pod nagaatiman sa ato ang mga ginikanan. Ug kabalo ka, nagapag-istorya pod siya kanato pinaagi sa konsensya. Kung makabuhat ka o dili maayo, na ay nagabatik ka o konsensya, mao ka na, nakipag-istorya siya kanino, o kanako. O nagapakipag-istorya usab siya kanato, pinaagi sa iyahang anak na si Jesus. Pero, kung wala pa kay Jesus sa imong kinabuhi, dili gyud mahitabo nga makapag-istorya ang Ginoo kanimo. So ang imong hinubuhaton mao ang dawaton si Jesus nga Ginoo personal nga manuluwas sa imong kinabuhi. Bata, I encourage you na i-subscribe, i-like, o i-share ang Gnc Online nato. Pinaagi sa CEF Gensa. Until next time, don't forget na Bible month nato karon. See you next week!